kining buhat or trabaho, bisag unsa pang klasiha sa trabaho, doon na gid unta siya'y gitawag og salvific dimension. Kana bang makaluwas nga kuan, tumong lingay mong tupad na makaluwas ng imong trabaho. Ang trabaho ba makaluwas? Kay pulos man kita na ay trabaho. Kada adlaw na agitay trabaho. Bisan ka ng pagduwa sa computer, trabaho magyapon na. Kanang pag TikTok, trabaho. Kanang prostitusyon, trabaho. Kanang pagkakulboy, trabaho sad. Dancing, trabaho. Duwa, trabaho. Daghang kitag trabaho. Pero ang pangutana, makaluwas ba? Makahatod ba na nimo sa kaluwasan labi na gyud sa imong kalag? Muna si Jesus nasiyak ang mga tao tungod kay anak raman siya og panday. Unya si San Jose hilom rasad kaayo, pobre kaayo. Nya si Jesus wasad ka eskwela, kaning gimensyon dinhi nga iyang mga igsuon, ang meaning ani, ang iya maning mga suod nga mga kaliwat o mga barkada, kuyog-kuyog niya, pulos man sad mga way grado o mga pobre, mga mananagat. Pero sa ilang trabaho, ni resulta sa pagkahimo nilang magsasangyaw sa kaluwasan, lawas o kalag. Mao na siya tinuod nga trabaho. Kita karon labi na ta mga Filipinos, mga ilang kong pasaylo sa ato mga online nga mga parishioners nga naa ditos gawas nasod portirabang tabang ninyo dinhi sa atong simbahan. Pero nganong mamiya magitag nasod aron lang gyud mo trabaho tungod kay ang usahay gyud ang atong nakita kana ra gyung kwarta. Kay mao maginay bunga dayon sa trabaho, kwarta. Wa gani kwarta, di ko mo trabaho diha. Ana. Gilingay mong tupad. Yung nasakto ra ka sweldo. Sakto ra imong sweldo. Sakto ra. Oh. Daghan kayo mo reklamo. Dili lang ko diha patay ta diha Di ta mabuhi. Bisan gani usahay kaming mga pari, moingon magani mi, paita niya to assignment na karon mag kung ano basat mi, reshuffling, ikadawat sa part time sa taning parokya, di man mabuhing pari ani. Kay ang gihuna-huna ra gyud nato kana ra yung aspeto sa kwarta or sweldo. Huna-huna ang kaluwasan sa kalag. Apil sang lawas, pero kalag mo giunahon. Muna si Jesus na himong magsasangyaw, ang mga apostolis na himong magsasangyaw, bunga to sa ilang pag-mature, sa ilang pagka-mamumuo, sa ilang pagkatrabahante. Dili kay musangko sa pagkakurakot, musangko sa pagkakawatan, sa mga kwarta, musangko sa panag-away, musangko sa pagpinatyanay, o musangko sa pagkadao o pagkahakog sa gahom o sa bahandi ang atong pagtrabaho. Ay narabay daghan, buutan kay tanan. Sa una, buutan kayo. Apil pas mga activities simbahan. Ga-eskwela pa, porte pobriha. Unya, ni-graduate dayon og marine or nautical. Sakay nagbarko, ngatos gawas, porte ng dagko ag sweldo. Pag human, nahimo ng mga sugarol, mga puntos na dito sa buwangan, puntos na dito sa kasino, o niya, di na gyud mo simba. Dagko na kayog mga balay, pero wa na'y mga silingan, kay purti ng istriktuha, bisan gani ang ilang silingan, nga ilar sang parinti usahay, di na gani kaagi sa ilang usual nga agianan, kay gikural na ni ining dato, na kaniadto pobre, karon na dato na ba na din sa ato sililuan, hitabo naawa
ing na imong tupad, ing na gusto ka magdato. Muta na, gusto ka magdato. Sa ato rong nang-apply pagka mamumuo sa atong nasod, kining nang-apply pagka senador hangtod sa kanini ang sa tawagan na konsihal sa lungsod. Mga aplikante man ron sila, mga labor force man sa government. Kita man ang government, kita man ang katauhan man mo'y gobyerno. Maunay na sa itong konstitusyon. Kita man ang employer sa atong nasod, kay kita may nagsigig sweldo ana nila. Kinsa kaharon aning mga nang-apply pagka mamumuo, bag-ong mga mamumuo na sa uban diha re-elect pagka mamumuo, magpadawat pag-usab. Kinsa kaha nila ang tinuod yung mga lagad nga way paghunahunag kwarta pero maghunahuna gyud kaluwasan sa atong nasod o kitang mga Filipinos. Asa man ana, Team Marcos o Team Duterte? Ato ng pamalandungan. Kay masipyat tagpili sama sa mga employer, masipyat kagpili og imong empleyado, basig mahugno ra ng imong kompanya. Kay di man na mulaban sa kompanya, mangawat na dihas kompanya, gubon pa ng imong produkto. Para karon gud mga Filipinos, unsa may nangaguba nato karon, atong relasyon wala na tay gitawag og patriotism. Kana bang gamahal sa atong nasod, kutob na lang tas baba og aksyon nga ana-ana ang mamatay ng dahil sayo. Yano-yanoho na lang nato ganig pada ngadto laing nasod ang ato kunuhay mga dunay kaso dinhi, adto naman ipa priso sa laing mga nasod, adto na mas laing korte nato ipahusay nga purti man ta kadaghana sa atong mga empleyado dinhi sa atong laing level sa atong hustisya, sa atong korte. Gasige man tag sweldo ana nila. Nganong ang atong sama ni former President Rodrigo Duterte, kinahanglan man yung ipadla ngadto sa korte sa ICC, ngani aman tay daghang gisweldohan dinhi, dagko man kay na sila income. Isip mga mamumuo sa atong nagpadagan sa atong hustisya, ingon ana ta ka guba karon. Yan nasa gana ikunoy lain nga dakpo na sad sa ICC kay ipadana sad kuno didto. Lipay kay tana nga nangaguba na ta kay ngano man kasagaran sa naglingkod sa ato karong pangagamhanan kuno nga in reality empleyado sa atong nasod, empleyado sa katawhan, pulos mga yawanon. Kwarta ang gihuna-huna, dungog ang gihuna-huna, gahom ang gihuna-huna, mauna ang yawanon nga mga empleyado. Mauna kaniadto mga batan-on karon, pag una-huna na mo unsay buhaton sa mga batan-on in relation sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer, nakahuna-huna dahil may pag-meeting-meeting na mo, ato ni silang patrabahoon, kanang manglimpyo ba? Kay daghan ro mga batan-on, mga hugawan. Oh, di na gani ka mao manglaba, mga babae gani, mga dalaga na, siksik ayo iniglakaw, nindot kay tan-aon, pero igadto ni mos kwarto, murag bayis milo Nimaho lang ang mga bulingon, way laba-laba. Congratulations sa mga babae nga karon, mga batan-on nga mga babae nga purti pag yun maayuha mo limpyog balay. Ako daghan naman kong mga balay giblisingan, na ay mga dalagang anak, inigsod na ko sa kwarto. So, mag-blessing ko, hugaw man. Daghan man yung mga kwaknit din eh. Ano bang patakalag sabong, patakalag sabong. Nya mailhan man na nimo sa baho. Nga nabitang igabli nimo sa kwarto or sa balay, ang musugat nimong baho, mailhan nimo limpyo ba ang balay or hugaw. Bisas kwarto dinhi gani sa ato naman tay mga in-house dinhi. Inigsod na ko sa kwarto, mahibaw jud ko nga. Mga hugawan ning gapuyo dinhi kay. Ang musugat nimo sakit sa ilong. Amo na karon ato silang gitudloan. Congratulations ang atong PYCC, ang atong mga iski, manglimpyo kuno sila sa atong daan ngadto nya ila pag yung dekoritan. Pagpakan nato atong mga youth.
Hinaot unta dugay pa mo mga matay. Mo na si San Jose, way tingog, sige lang trabaho, pero ang mensahe sa iyang kinabuhi makaluwas, ang iyang pagpaubos, ang iyang pagka-maunungon, ang iyang pagka-maalagaron. Wa maghunahunag kwarta, gitudlo na niya sa iyang anak, gitudlo sa iyang mga anak, nganhi sa iyang mga disipulo, hangtod karon gitudlo na. Ako gani, natandog ko sa namatay nato nga Santo Papa, si Pope Francis. Katubang mga gipangsulti ba pagkamatay na niya. Una, ang iya ragyong kwarta nga nakitaan na iya gyud $100 ragyod sa iyang pagka-alagad sa simbahan hangtod na abot na siya pagka Santo Papa. $100 ra ang matawag niya nga iyang kwarta. Nya doon ay mga bank accounts nga nakahingan sa niya. Iya sa itong gihimuag last will kuno nga gi-donate niya sa charitable work sa simbahan. Mga almost 200,000 euros. Mura ba gisiro gid niya iyang kaugalingon. Liwat gid siya ni Saint Francis. Munang gidaan niya kay Bergoglio. Sa atin siya? George Bergoglio. Tingin niya iyang tinuodnan. Jorge Bergoglio. Niya ang iyang gigamit nga pontificate name niya sa iyang pagkasanto Papa, Francisco or Francis. Munang Pope Francis kay iyang idol si Saint Francis of Assisi nga mibiya pod sa ilang kaning bahandi aron mo alagad. Muna kon ato ning i-relate sa atong mga worker sa gobyerno, atong pilion karon ang kana mga tao nga dili hangol og kwarta. Pero kanang sigig pangwarta, labi na ginang sigig panghatag og kwarta panahos eleksyon, di na nato butaran kay mga naong nagkwarta. Gilingi ay mong tupad, ing nanana kay napilian, dool na baya lang. 11 na lang kaadlaw na namoy napilian. Kay usahay manggod, ang atong tan-aw no, buutan ang tao basta magsigig panghatag og kwarta. Buutan na nga politisyan. Dili kanunay, posible sad. Depende sa paghatag. Ug unsa man ang paghatag nga tinarong. Una, pinasubay sa balaod. Balaod sa atong Philippine Constitution o sa mga specific laws. Pinasubay sa balaod. Ikaduha, transparent. Na ay transparency ang pag-release o kwarta o pagpanghatag o kwarta. Ikatulo, dili niya ibandilyo ang iyang pangalan sa pagpanghatag o kwarta. Giusbo na to. Unsaon to? Nga tinuod ning empleyaduhas nasod nga maayong paghatag o kwarta, pinasubay sa balaod sa established law na to, ang iyang pag-release o kwarta, transparent siya sa iyang pag-account, sa iyang gi-release nga kwarta, way corruption, way focus-focus, o niya inigatapusan, katulo, dili niya ibutang ang iyang pangan diha nga kunuhay siya ng hatag anang kwartaha o anang mga butang nga gigastuhan atong kwarta. Kana, muna itong pilion, ug naa man na sila. Gikan sa pagkasenador hangtod karon sa konsihals lungsod. Masipyat gani tag-employ, patay kita. Hibaw na ba mo pila na utang sa atong nasod? Bunga aning mga nangalagad sa atong nasod. As of this year, akong nadunggan 16.6 trillion pesos na. Nya napay umaabot nga mga more or less 1 trillion nga utangonon pa. Ana, sumabot yun 17 trillion kapin. Pagkadako ang utanga. Kamong mga youth karon, kamo mo'y mag-abaga sa pagbayad ana. Kay kaming mga senior citizen, di na mamipaninglan. Kamo maoy paninglan. Kami may nusa naman ng among na naman may discount. Wa naman sad may taxes kayo. Free mami anang taxes.
Kay kuan lagi tiwasuno na lagi sad labaw na ni dinhing galisod naglakaw. Kamo mga lagsik karon, lagsik pa kayo. Ang inyong kinabuhi, ang inyong mga anak o ang inyo unyang mga apo mo'y mubayad aning 17 trilyon. Nganong didako man ang utang sa Pilipinas, nya wa man tay nakita kayo nga kauswagan sa pagkakaron. Naano'y daghang lunop, na ay daghang landslide, na ay daghan nga mga gubaon pa kaing mga daan, mga farm to markets roads, nipis kaayo, gagmay sad kaayo ang kadaghanan. Nagay lugar na mo dito sa Kahugan, ako lang gining mensyonon. Mabati man gani na mong sirbato sa sakyanan diha sa Guadalupe, anang simbahan, ngadto sa amo, mabati ra. 6 kilometers ra guna. Hangtod karon wa gina maablihigdan. Kaupat na nagahata-hata nga ablihagdan. Hangtod karon wa lang gyapon. Ang nagasto na ko diha anang pahimo anang daan, sukad ko nagdupa-dupa, na orden ko atong 2004. Ako'y nagpasiminto-siminto dito sa daan. Aron lang yun makaagi ang motor. Karon kaagi ng motor. Ubay-ubay na yung nangahog nila sa pangpang dito. Nangatumba. Kay dangog biya kayo inikuan. Pero agwanta lang. Dito. Sige ko gasto dito. Aning kuha, aning dupa-dupa. Sobra na siguro mga 3 million or 4 million ang nagasto na ko, ana. Kanang daan nga to. Pero ang ato, mga naglingkod sa gobyerno, sige lang hata-hata dito o himo kuno higdan. Pero inighuman, malibon ra. Wagi daan na himo nga 4-wheel. Mabati ra na mo ang sirbato sakyanan. Tuol ra gyud kayo. Nganong naingon ana man na? Tungod kay ang kasagaran, pili-pilion lang o kinsay agian, kinsay adtuan. Basta wa mi suod diha, di ko makabenepisyo, nganong ako manang haguan. Ingon ana ang atong partisan, patron, sana politics by patronage. Kung wa ko'y makuha diha, wa ko'y utang kabubuton diha, di ko na alagaran. Mangita tag mga leaders nga mo alagad gyud sa tibuok Pilipinas. Kada bang inig kalingkod na nila, Pilipinas gyud ilang alagaran, Pilipino ang ilang alagaran, dili partido, dili pamilya, dili kaliwat ang ilang alagaran. Mauna si San Jose. Ang trabaho ni San Jose para sa kaluwasan sa tanang katawhan. Ang trabaho ni Jesus sa pagsangyaw o trabaho sa mga santo samang San Vicente Ferrer for the entire humanity. Dili lang sa ilang kaugalingon. Kita sa dinhi sa atong parokya, sige tagpamaligyag slat para ni sa tibuok simbahan. Ni alagad ta dinis ato, alagad putas Archdiocese, alagad ta sa ubang mga parokya nga nanginahanglan nato dinhi nga makapaambita. Ilinga imong tupad na Mayo 3 sa atong pista, Mayo 1 na ron, pila na slot imong napalit. Pila na, wag yapon ka kapalit. Oh, Jesus, wag na kapuslanan. Gabi dito basketball o gabi ga basketball diha sa first game o sa second game, pulos-pulos gyud hapit magsukmagay ang mga players. Nya unsa may gihangyo sa mga coaches o sa mga officials, magduwa lang ta, di ta mag-away. Nganong moabot man kita ng away? Magduwa lang ta. Ngano man, tungod lagi kay ang ilang duwa para sa akong personal nga tumong, dili para sa tanan. Di jud ka makig-away basta para sa tanan. Kinahanglan bagyong mag-away ang Team Marcos o Team Duterte para mulambo ang Pilipinas? Kinahanglan kitang magpinatyanay, kinahanglan kita magsigi anang impeachment, kanang siging papriso, kinahanglan kita magdinautay to the max, nga pulos man ta mga Filipinos, niingon rabas Kristo, ang nasod nga mag-unay away, mahugno, ang pamilya nga mag-unay away, mahugno, ang gingharian nga mag-unay away, mahugno, nganong di man ta maminaw ani mga leaders kuno, mga elected officials labi na gyud sa Pilipinas nganong ipadayon man ginang away kanang pagka-vindictive nga mga kinaiya tungod na kay wa pata maliwat ni San Jose nagtrabaho para sa kaayuhan sa kalag, dili lang iyang kalag kung dili
sa tibuok yung katawhan. Ang atong unang pagbasa nagpatinaw og unsaon ta paghukom sa Ginoo. Unsa may paagis paghukom sa Ginoo nato? Silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinoon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Mao na siya. Lingi ay mong tupad. Nakinsay gisaligan ni moron. Na ba? Sayon ro day kay tahukman. Sayon kay tahukman sa Ginoo. Hain ta mosalig. Nya unsa may timailhan kun hain ta mosalig. Kanang anha na ta motuo ni ana. Kinsa na atong gisaligan mo'y atong tuhuan. Sama nang moingon ron ang imong silingan, kanang imong naong o imo nang papution, mugwapa ka. Salig ka na. Unya ang Ginoo naghatag nimo anang maong naong. Kay kaning atong naong hinatag maginis Ginoo. Nya moingon din imong silingan, kulori ragod na imong buhok, kiskisi na imong kilay, paputian na imong naong. O mo na'y opinion sa tao. Niya ang Ginoo, maminaw man siya na. Bihay may imong sundon. Hoy. Kana sa naong palang na. O mo adto ka mo salig aning gasulti nimo, patay ka diha. Silutan din kas Ginoo. O unsa may silot, mawa dayon ang imong kumpiyansa sa imong kaugalingon. Ma-insecure na kakanunay. Magsige na kag-monitor sa imong buhok, sa imong kilay, sa imong naong. Magsige na kag-gasto, ana. Kada adlaw naggasto ka, ana. Imbis wa gid unta toy gasto, naunta nimo ang kalinaw, nimo ang kakana ganing ka-relax, karon dili na ka-relax. Mo na isilot. Kana patikim-tikim pa lang na. Nya kun mudako-dako gyud ang imong pagsupak sa Ginoo, sama nang moingon ang Ginoo, higugmaa og pasayloag kapituan kapito ang imong isig katawo nga nakasala nimo. Ana, pasayloag kapituan kapito. Nya ikaw ingnon kas imong isig katawo, labi nas mga lawyers moingon dayon, ayaw naatay balaod, ikiha na ipapriso na, kinahanglan madugta na dito sa prisuhan. Kay crimes against humanity nang iya. Ana. Hay may imong paminahon, ana. Kadtong moingon nga pasaylua og kapituan kapito o karing moingon ipadugta gina sa bilangguan. Hoy. Tubag. Hain lagi imo, ana. Tingog mo ba? Unsa mapatay na mo diha? Og moingon gani ka nga ari ko aring crimes against humanity, kinahanglan silutan gina siya. Di ko mosalig anang naang pasayloag kapituan kapito kay mag-anad ra na siya. Silutan din kas Ginoo. Unsa may silot? Bugat ang imong dughan in relasyon anang tawhana or sa mga tao nga susama ana niyag batasan. Bugat ang imong dughan. Sa dinhi panas kalibutan, magsurok dayong imong dugo, maglagot dayon ka. O, di ba? Pero imo nang pasayloog kapituan kapito, sama sa gibuhat nila ni Mother Teresa, nila ni San Vicente Ferrer, St. Francis of Assisi, ug uban pang mga santos, Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, ay sus, gaan kay mong bation. Matud pang San Lorenzo Ruiz, bisag patyon pa ko, torturon pa ko og 1,000 times, di gina nako balibaran. I will offer that to God happily. Sina nga na, nindot na. Nakasuway na mo na. Ang inyong mga naong ba, unsa man mo, kana ganing, nituo mo Ginoo o wa? Kusga. Kana,
Ngano mura mamog na problema ni akong gisulti. Mauna, matud pas atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Kay kaning wa maglaom sa Ginoo, naglaom sa tao, matud pa diri sa atong unang pagbasa, sama sila sa usa ka kupong-kupong sa kamingawan nga mutubo sa ugang yuta. Dili gyud sila mamunga. Apan ang tao nga nagsalig nako murag gitanom kilid sa suba, dili mo hunong ang iyang pagpamunga. Unsa may pasabot ana? Kining mga tao nga nagsunod sa Ginoo, mga igsoon, ang iyabang binuhatan makalipay sa kalibutan. Ang iyabang binuhatan makalipay. Kining mga tao nga nagsunod sa gahom sa tao, sa maaning atong legal system, kaning atong intellectual geniuses, sa atong wealth, sa atong gahom sa kwarta, wa gini sila'y bunga nga makalipay. Ang ilang binuhatan di gyud makalipay sa katawhan. Munang mura ra kuno sila tayhupon sa hangin, mawara. Kung magdungag kamatay karon si President Duterte o si President Marcos, kinsa kahay magbilin og halandomong mga buhat nganhi sa Pilipinas. Ay nalamog tubag. Unya kung kinsa Manila ang magbilin diha sa imong kasing-kasing og halandomon nindot nga kasinatian nga imong sarang handom-handomon, para nako mauna sila'y nakahimo pagsunod sa Ginoo. Kay mailakon mo ang kahoy sa iyang bunga, matud pas Ginoo. Way tao nga makakita sa kasing-kasing sa tao, matud pas unang pagbasa. Niingon diri, kinsa may makatukib sa kasing-kasing sa tao? Malimbungon kay ning kasing-kasing sa tao. Ang atong gisulti kasagaran dili maoy naas atong kasing-kasing. Daghan kay diha, labi na karong panahon sa eleksyon, tamis kay mga pulong, pero ang kasing-kasing yawanon. Nya unsaon pag-ila? Unsaon pag-ila? Ang ilang mga binuhatan. Muna, di ta patakag pili karon, ato usang tan-awon ang ilang binuhatan. Kinsa may nagsalig nila sa Ginoo ug naningkamot pagsunod sa gusto sa Ginoo, moy atong butaran. Diri sa atong ebanghelyo, gihisgutan ni Kristo isi pasumbingay ang duha ka tawo dinhis kalibutan. Ang usa nagsalig sa iyang kadato ug sa iyang gahom nga tawhanon, bahandi nga tawhanon, ug ang usa ka tawo naganto sa tumang kalisod kadto si Lazaro, napuno pagyus nuka ang lawas. Sa panahon sa mga Hudiyo, mga igsoon, madato gani ka, you are blessed by God. You are favored by God. Mo na ilang interpretasyon. Pero kung ikaw gani daghan kay sakit niya, pobre kay kastanan, you are cursed by God. Do na kay sala nga dako kaayo nga gisilutan kas Ginoo maong naingon ana ka. Ana ilang pagsabot sa una. Ngayon na bilingya imong tupad. Ing nadato ka. Ing na kono dato ka. Abisag karon kita karon unsa may ato yung interpretasyon. Kanang tao nga dato, moingon kita, hala no, blessed kay siya. Di ba? Dato pa, successful pa, powerful pa gyud. Blessed kay siya. Nya kana ganing tao nga wa na ginahot. Unsa may atong kon, hala kaluoy. Unsa kay sa niya? Di ba bisan kita gani, daghan kitag dimalas, maghilak ta ngadto sa Ginoo. Ginoo, unsa may sa nako nga giingon man ko nimo ani? Di ba ana man tanaw? Unsa may sa nimo nga ngano mang napakoy sakit, nataktak pagos trabaho ang akong anak, akong bana nga akong gisaligan. Nya gisigihan pa jud kog libak sa akong mga silingan. Nya mag-birthday na unta ko, na priso pa gyud ko sa ICC. Basin ba maingon ana ba? Naara bay mag-birthday karong March 28 nya na priso sa ICC.
Di ba? Usahay makaingon ana tayo. Makaingon ta nga nganong gidatugan man ko galisod pa kog lakaw, masakiton pa kay kustanan, di man sila maluoy nako. Ana. Kamo maluoy mo? Tiguang 80 anyos maglisod og lakaw, lisod na ganig sulti, maglisod na ganig suwat. Unya aristuhin pagyud nimo, iaristo pagyud nimo, prisohon pagyud nimo, ipalayo pagyud nimo diri sa Pilipinas, nania din iyang balay. Unya mag-birthday na siya, iatol gyud nimo nga few days before sa birthday imo pag yung dakpon. Malipay mo anaon inyong amahan. Isip mga Filipinos, di ta parehag culture dito sa gawas ha, pero isip mga Filipinos, particular kahit anang kaluoy para sa mga tiguang. Kita ba? Nganong wa naman tay kaluoy karon ni President Rodrigo Duterte, isip tiguang, isip Pilipino, ug di na lang ta maghisgot sa iyang pagka-presidente sa Pilipinas ug unsa may iyang nabuhat, isip tiguang, masakiton og galisod na ganig lakaw. Naam say tiguang nga mamabay pagani. Ana. Ngano di man ta maluoy? Unsa may naas atong kasing-kasing? Unsay naas kasing-kasing sa taga-ICC nga ila man gid ning prisohon, di man ipauli diri sa Pilipinas. Gani karon ang atong mga lawyers ningon siya, some of our top lawyers moingon man nga it's a done deal. Adto na siya dito. Atubangon na niyang kaso. Sa dili gid siya pwedeng ipauli diri kay na may nag-file anang unsa na writ of habeas corpus. Wala na. Di na mahitabo. Iyan mo makita mo sulti ingon ana. Nya unsa may gisulti ni Kristo nga atong inighukom na nato. Kay ibutang nato sa level sa korte. Ako na marunang na picture na atay gitawag og Court of First Instance. Nya naa say Court of Appeals, na Regional Trial Court, naa say Municipal Court, naa say sa pamunang ubang court diha. Nya ang pinataas gyud nato Supreme Court. Ana. Dinhi na sa ato sa nasod Pilipinas. Pero naa sa di ay International Criminal Court. No, labaw sa na sa atong Supreme Court kay nakita na nato karon wa man gyud kapiog ang atong Supreme Court pag-arrest ni President Duterte. So labaw jud kaayo ang ICC. Gani niingon pa gani ang pipila sa ato mga lawyers in authority karon sa atong nasod nga di man gud na nato siya makasuhan diri kay di man mo cooperate ang mga witnesses. Mo nang adto siya kasuhan sa ICC para malitigate gina siya dito. Ako isip layman niingon ko kani di ang lawyer no naa din na sila'y ang atong Supreme Court na aday kaso sa Pilipinas nga di nila mahimong kana ganing sana i-litigate diri, i-process diri. Kinahanglan jud kuno adto jud kuno sa ICC kay ang ICC ray makaana kay di kuno makakuha sila dinhi og mga proofs kay di kuno mo cooperate ang mga witnesses. Takom kuno ang baba. Inigabot sa ICC din aday mo takom. Doon na sa kanina na ba level man na sa law, legal. Pero doon na bayay gitawag divine court. Mautong pagkamatay sa dato, pagkamatay sa ni Lazaro, ang korte na sa Ginoo maoy nihatag og judgment. And I will judge you based on your heart. Kay matud pa sa atong first reading, ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan ug sa iyang pagkinabuhi. Very, very precise. Kaning atong ICC magbase ra na sa gisulti ug sa makita nga buhat. Ug sa, of course, kinsay most powerful witness or person nga mo influence sa maong kaso. Maura na ilang basihan. Mao sa na ato mga korte dinhi, ang imong gisulti, ang imong gibuhat ug ang suporta unsa kalig-on ang mga witnesses nga misuporta nimo.
mabalhog jud kas prisuhan. Makonbikto gini si President Duterte. Ana. Pero mga matay ra ni silang tanan o kitang tanan. Gilinga imong tupad. Ing naduna dito'y divine court. Labaw pa to sa ICC o sa Supreme Court. Ana. Way siguro ugma mo atubang naka. Ge. Linga imong tupad. Ing nakon mo atubang nakaugma sa Supreme Court sa Ginoo. Asa ka kaibutang adtos kalayo nga didto ang dato, nangandoy na lang ang dato nga to sa tubig sa iyang baba, o adto kaibutang adtong langit diin si Abraham o si Lazaro nagpahimos sa kumbira. Ana, muna ako dinhi sa atong simbahan, mo encourage gyud ko musalig tas Ginoo. Niya kay musalig man tas Ginoo, dili ta magpatuyang og salig sa tao. Kining atong balaod makatabang mana, pero kining atong legal processes sa kalibutan o kining atong human reasoning, dili ni siya igo aron makapasarta sa korte sa Ginoo. At the final stage or final judgment nato, Matthew chapter 25 verses 31 to 46. Timan-in ninyo ha? Matthew chapter 25 verses 31 to 46 sa atong Katoliko nga Bible. Ato nang gitaytulan og the final judgment. Katong himuon natang i-classify ta karnero or kanding. Ang kanding iiksas kalayo, ang karnero dadon sa bag-ong langit o bag-ong yuta nga naggilak-gilak sa kanindot. Kinsa man tong mahimong kanding, kadtong wa mupakaon sa gigutom, kadtong wa sa tong usa mupainom sa giuhaw dinis kalibutan ba, kadtong sa pa to bistihan ang hubo, kadtong pasudlon sa balay ang way balay or himuag balay ang way balay, shelter the homeless, kadtong niatiman sa masakiton, care the sick, o kadtong muduaw sa piniriso, visit the prisoners. So unsay gibuhat nato sa hungry people, thirsty people, sick people, homeless people, naked people, and imprisoned people, maunay atong atubangon sa Ginoo. Kung doon natay gibuhat nga maayo nila, mahimo tadayong karnero. Ibaliwa ganin nato ang ilang panginahanglan. Unsa man? Mahimo dayon tang kanding. Nakaron kinsa kaha sa Duterte team or ni Marcos team or kining mga independent team sa atong mga politicians karong panahona, kinsa nila ang naningkamot pagpakaon sa gigutom, naghimog mga sistema aron mapakaon ang gigutom, mapainom ang giuhaw, maatiman ang masakiton, mahatagag panimalay ang way balay, mabistihan ang mga hubo, o duaw ang mga piniriso. Kinsa kaha nila ang dunay gibuhat. Nya karon muari na tas atong kaugalingon. Pangutan ay imong kaugalingon. Lingi asad ang imong tupad. Ang di mo lingi kanding. Sige, ingna kining pagpalit og slot makatuman ka ni aning unom. Ingna kuno ba? Lingi ayon tupad sa kining pagpalit na tog slot makatuman ka tani. Ana si President Duterte masakiton
Giatiman ba siya sa nanagkiha niya? Si President Duterte homeless na karon kay piniriso na siya. Giduaw ba siya sa iyang nanagkiha niya? Si President Duterte tiguang na, kalisod naglakaw, gigutom, ngitag inununan, giuhaw. Ana, giatiman ba siya sa nanagkiha niya? Niini. Muna, nganong gihimo na tong homeless si President Duterte? Nganong gihimo na to siyang piniriso? Crimes against humanity. Unsa magit ang tinuod nga crimes against humanity? Kinig yung paghikaw nato niining unom ka sitwasyon. Kumusta man karon ang administrasyon ni President Bongbong Marcos? Kining mga billions of pesos nga nangawa, gyud subay-subay pa karon. Kining atong mga infrastructures nga mukalitlag kawagtang na atay 5,500 na flood control unya baha lang gyapon to the max. Kining mawagtangan og budget ang PhilHealth para karong tuiga. Naka-address ba ni aning atong gihisgutan nga unom ka buok? O kining pagka-wide transparency sa atong gobyerno karon. Wa ta kahibaw hain gipanghatag, hain gipanggamit ang daghan kaayo o dagko kayong mga kantidad. Unsaon man nato pagsabot, kita nalay mohimo ni ana. Unsay mahitabo, silutan sa Ginoo ang wa mosalig niya. Tagaan og maayong kinabuhi ang mosalig niya. Dili lang dinhi sa kalibutan, labaw na gyud dito sa sunod. Kinsay mohukom dito sa sunod? Kinsa dito'y final judge? The King of Kings, the Lord of Lords, and the Judge, the Supreme Judge, Jesus Christ. So mo na'y atong bantayan. Nindog na ta. Kining buhat or trabaho, bisag unsa pang klasiha sa trabaho, doon na gidunta siya'y gitawag og salvific dimension. Kana bang makaluwas nga kuan, tumong. Lingay mong tupad, na makaluwas ng imong trabaho. Ang trabaho ba makaluwas? Kay pulos man kita na ay trabaho. Kada adlaw na agitay trabaho. Bisan ka ng pagduwa sa computer, trabaho gyapon na. Kanang pag-tiktok-tiktok, trabaho. Kanang prostitusyon, trabaho. Kanang pagkakulboy, trabaho sad. Dancing, trabaho. Duwa, trabaho. Daghang kitag trabaho. Pero ang pangutana, makaluwas ba? Makahatod ba na nimo sa kaluwasan labi na gyud sa imong kalag? Muna si Jesus nasiyak ang mga tao tungod kay anak raman siya og panday. Unya si San Jose hilom rasad kaayo, pobre kaayo. Nya si Jesus wa sad ka eskwela, kaning gimension dinhi nga iyang mga igsuon ang meaning ani, ang iya maning mga suod nga mga kaliwat o mga barkada, kuyog-kuyog niya, pulos man sad mga way grado o mga pobre, mga mananagat. Pero sa ilang trabaho, ni resulta sa pagkahimo nilang magsasangyaw sa kaluwasan, lawas o kalag. Mao na siya tinuod nga trabaho. Kita karon labi na ta mga Filipinos, mga ilang kong pasaylo sa ato mga online nga mga parishioners nga na aditos gawas nasod pertirabang tabang ninyo dinhi sa atong simbahan. Pero nganong mamiya mangitag nasod
aron lang gyud mo trabaho tungod kay ang usahay gyud ang atong nakita kana ra gyung kwarta kay mao maginay bunga dayon sa trabaho kwarta wa gani kwarta di ko mo trabaho diha ana gilingay mong tupad ni nasakto ra ka sweldo sakto ra imong sweldo sakto ra oh daghan kayo mo reklamo dili lang ko diha patay ta diha di ta mabuhi bisan gani usahay kaming mga pari moingon magani mi paita ni ato assignment na karon mag kuan ra basat mi reshuffling ikadawat sa patay sa taning parokyahan di man mabuhing pari ani kay ang gihunahuna ra gyud nato kana ra gyung aspeto sa kwarta or sweldo hunahuna ang kaluwasan sa kalag apil sang lawas pero kalag mo giunahon muna si Jesus nahimong magsasangyaw ang mga apostoles nahimong magsasangyaw bunga to sa ilang pag-mature sa ilang pagka-mamumuo sa ilang pagkatrabahante dili kay musangko sa pagkakurakot musangko sa pagkakawatan sa mga kwarta musangko sa panag-away musangko sa pagpinatyanay ug musangko sa pagkadao o pagkahakog sa gahom o sa bahandi ang atong pagtrabaho. Ay narabay daghan, buutan kay tanan. Sa una, buutan kayo. Apil pas mga activities simbahan. Ga-eskwela pa, korte pobriha. Unya, ni-graduate dayon og marine or nautical. Sakay nagbarko, ngatos gawas, purti ng dagko ag sweldo. Pag human, nahimo ng mga sugarol, mga puntos na ditos buwangan, puntos na ditos kasino, o niya, di na gyud mo simba. Dagko na kayong mga balay, pero wa na'y mga silingan, kay purti ng istriktuha, bisan gani ang ilang silingan, nga ilar sang parinti usahay, di na gani kaagi sa ilang usual nga agianan, kay gikural na ni ining dato, na kaniadto pobre, karon na dato na naba na din sa ato sililuan nahitabo naawa ing na imong tupad ing na gusto ka magdato ngutana gusto ka magdato sa ato rong nang-apply pagka mamumuo sa atong nasod kining nang-apply pagka senador hangtod sa kanini ang sa tawagan na konsehal sa lungsod mga aplikante man ron sila mga labor force man sa government kita man ang government kita man ang katauhan man mo'y gobyerno maunay na sa tong konstitusyon kita man ang employer sa atong nasod kay kita may nagsigig sweldo ana nila kinsa kaharon aning mga nang-apply pagka mamumuo bag-ong mga mamumuo na sa uban diha re-elect pagka mamumuo magpadawat pag-usab kinsa kaha nila ang tinuod yung mga lagad nga way paghunahunag kwarta pero maghunahuna gyud kaluwasan sa atong nasod o kitang mga Filipinos sa man ana Team Marcos o Team Duterte ato ng pamalandungan kay masipyat tagpili sama sa mga employer masipyat kagpili og imong empleyado basig mahugno ra ng imong kompanya kay di man na mo laban sa kompanya mangawat na dihas kompanya gubon pa ng imong produkto para karon gud mga Filipinos unsa may nangaguba nato karon atong relasyon wala na tay gitawag og patriotism kana bang gamahal sa atong nasod kutob na lang tas bakba og aksyon nga ana-ana ang mamatay ng dahil sayo yano-yanoho na lang nato ganig pada ngadtos laing nasod ang ato kunuhay mga dunay kaso dinhi adto naman ipa priso sa laing mga nasod adto na mas laing korte nato ipahusay nga purti man ta kadaghana sa atong mga empleyado dinhi sa atong laing level sa atong hustisya sa atong korte gasige man tag sweldo ana nila
Nganong ang atong sama ni former President Rodrigo Duterte, kinahanglan man yung ipadlang ato sa korte sa ICC, nga ni aman tayo daghang giswilduhan din dagko man kayo na silang income, isip mga mamumuo sa atong nagpadagan sa atong hustisya, ingon ana ta ka, guba karon. Yan, nasagana ikuno'y lain, nga dakpo na sad sa ICC, kay ipadana sad kuno dito. Lipay kay tana, nga nangaguba na ta, kay nga naman, kasagaran sa naglingkod sa ato karong pangagamhanan kuno, na in reality, empleyado sa atong nasod, empleyado sa katawhan, pulos mga yawanon. Kwarta ang gihuna-huna, dungog ang gihuna-huna, gahom ang gihuna-huna, mauna ang yawanon nga mga empleyado. Muna kaniya to mga batanon karon, pag unahuna na mo unsay buhaton sa mga batanon in relation sa atong kapistahan ni San Vicente Ferrer, nakahuna-huna dahil may pag-meeting-meeting na mo, ato ni silang patrabahoon, kanang manglimpyo ba? Kay daghan ro mga batanon, mga hugawan. Di na gani ka mao manglaba, mga babae gani, mga dalaga na, siksik ayo iniglakaw, nindot kay tan-aon, pero igadto ni mo sa kwarto, murag bahis milo Nimaho lang ang mga bulingon, way laba-laba. Congratulations sa mga babae nga karon, mga batanon nga mga babae nga purti pag yun maayuhan mo limpyog balay. Ako daghan naman kong mga balay giblisingan, na ay mga dalagang anak, inigsod na ko sa kwarto. So, mag-blessing ko, hugaw man. Daghan man yung mga kwaknit din Ano bang patakalag sa buong, patakalag sa buong. Mailhan mo na ni mo sa baho. Nga nabitang igabli ni mo sa kwarto or sa balay, ang musugat ni mong baho, mailhan ni mo limpyo ba ang balay or hugaw. Bisa sa kwarto, dinigan sa ato, naman tayo mga in-house din Inigsod na ko sa kwarto, mahibaw dyan ko. Mga hugawan ng kapuyo din Ang musugat ni mo, sakit sa ilong. Amo na karon ato silang gitudloan. Congratulations ang atong PYCC, ang atong mga iski, manglimpyo kuno sila sa atong daan ngadto nya ila pag yung dekoritan. Pagpakan nato ato mga youth Inaoton ta dugay pa mo mga matay. Mo na si San Jose, way tingog, sige lang trabaho, pero ang mensahe sa iyang kinabuhi makaluwas, ang iyang pagpaubos, ang iyang pagka-maunungon, ang iyang pagka-maalagaron. Wa maghunahunag kwarta, gitudlo na niya sa iyang anak, gitudlo sa iyang mga anak, nganhi sa iyang mga disipulo, hangtod karon gitudlo na. Ako gani, natandog ko sa namatay nato nga Santo Papa, si Pope Francis. Katubang mga gipangsulti ba pagkamatay na niya. Una, ang iya yung kwarta nga nakitaan na iya gyud $100 ragyod sa iyang pagka-alagad sa simbahan hangtod na abot na siya pagka Santo Papa. $100 ra ang matawag niya nga iyang kwarta. Nya doon ay mga bank accounts nga nakahingan sa niya. Iya sa itong gihimuag last will kuno nga gi-donate niya sa charitable work sa simbahan. Mga almost 200,000 euros. Mura ba gisiro gid niya iyang kaugalingon. Liwat gid siya ni St. Francis. Munang gidaan niya kay Bergoglio. Sa atin siya? George Bergoglio. Tingin niya iyang tinodnan. Jorge Bergoglio. Niya ang iyang gigamit nga pontificate name niya sa iyang pagkasanto Papa, Francisco or Francis. Munang Pope Francis kay iyang idol si St. Francis of Assisi nga mibiya pod sa ilang kaning bahandi aron mo alagad. Muna kon ato ning i-relate sa atong mga worker sa gobyerno, atong pilion karon ang kana mga tao nga dili hangol og kwarta. Pero kanang sigig pangwarta, labi na ginang sigig panghatag og kwarta panahos eleksyon, di na nato butaran.
kay mga naong nagkwarta. Gilingi ay mong tupad, inanana kay napilian, dool na baya lang, 11 na lang kaadlaw, na namoy napilian. Kay usahay manggod, ang atong tanaw no, buutan ang tao, basta magsigig panghatag og kwarta, buutan na nga politisyan. Dili kanunay, posible sad, depende sa paghatag, ug unsa man ang paghatag nga tinarong. Una, pinasubay sa balaod. Balaod sa atong Philippine Constitution o sa mga specific laws. Pinasubay sa balaod. Ikaduha, transparent. Na ay transparency ang pag-release o kwarta o pagpanghatag o kwarta. Ikatulo, dili niya ibandilyo ang iyang pangalan sa pagpanghatag o kwarta. Giusbo na to. Unsaon to? Nga tinuod ning empleyaduhas nasod nga maayong paghatag og kwarta, pinasubay sa balaod sa established law na to ang iyang pag-release og kwarta, transparent siya sa iyang pag-account, sa iyang gi-release nga kwarta, why corruption, why focus o niya ini katapusan. Katulo, dili niya ibutang ang iyang pangan diha nga kunuhay siya ng hatag anang kwartaha o anang mga butang nga gigastuhan natong kwarta. Kana muna itong pilion ug naa man na sila gikan sa pagkasenador hangtod karon sa konsehals lungsod. Masipyat gani tag-employ, patay kita. Hibaw na ba mo pila nay utang sa atong nasod? Bunga aning mga nangalagad sa atong nasod. As of this year, akong nadunggan 16.6 trillion pesos na. Nya napay umaabot nga mga more or less 1 trillion nga utangonon pa. Ana, sumabot yun 17 trillion kapin. Pagkadako ang utanga. Kamong mga youth karon, kamo mo'y mag-abaga sa pagbayad ana. Kay kaming mga senior citizen, di na mami paninglan. Kamo maoy paninglan. Kami may nusa naman ning among na naman may discount. Wa naman sad may taxes kayo. Free mami anang taxes. Kay kuan lagi tiwasuno na lagi sad. Labaw na ni dinhing galisod naglakaw. Kamo mga lagsik karon. Lagsik pa kayo. Ang inyong kinabuhi, ang inyong mga anak o ang inyong mga apo mo'y mubayad aning 17 trillion. Nganong didako man ang utang sa Pilipinas, nya wa man tay nakita kayo nga kauswagan sa pagkakaron. Na ano'y daghang lunop, na ay daghang landslide, na ay daghan nga mga gubaon pa kaing mga daan, mga farm to markets roads, nipis kaayo, gagmay sad kaayo ang kadaghanan. Nalagay lugar na mo dito sa Kahugan, ako lang gining mensyonon. Mabati man gani na mong sirbato sa sakyanan diha sa Guadalupe, anang simbahan, ngadto sa amo, mabati ra. 6 kilometers ra guna. Hangtod karon wa gina maablihigdan. Kaupat na nagahata-hata nga ablihagdan. Hangtod karon wa lang gyapon. Ang nagasto na ko diha anang pahimo anang daan, sukad ko nagdupa-dupa, na ordin ko atong 2004. Ako'y nagpasiminto-siminto dito sa daan. Aron lang yun makaagi ang motor. O karon kaagi ng motor. Ubay-ubay na yung nangahog nila sa pangpang dito. Nangatumba. Kay dangog biya kayo inikuan. Pero agwanta lang. Dito. Sige ko gasto dito. Aning kuha, aning dupa-dupa. Sobra na siguro mga 3 million or 4 million ang nagasto na ko, ana. Kanang daan nga to. Pero ang ato, mga naglingkod sa gobyerno, sige lang hata-hata dito og himo kuno higdan, pero inighuman malibon ra. Wa gyud dan nahimo nga 4-wheel. Mabati ra namo ang sirbato sakyanan. Tuol ra gyud kayo. Nganong naingon ana man na tungod kay ang kasagaran pili-pilion lang og kinsay agian, kinsay adtuan, basta wa mi suod diha di ko makabenepisyo, nganong ako manang haguan. Ingon ana ang atong partisan patron sana politics by patronage.
Kung wa ko'y makuha diha, wa ko'y utang kabubuton diha, di ko na alagaran. Mangita tag mga leaders nga mo alagad gyud sa tibuok Pilipinas. Kada bang inig kalingkod na nila, Pilipinas gyud ilang alagaran, Pilipino ang ilang alagaran, dili partido, dili pamilya, dili kaliwat ang ilang alagaran. Mauna si San Jose. Ang trabaho ni San Jose para sa kaluwasan sa tanang katawhan. Ang trabaho ni Jesus sa pagsangyaw o trabaho sa mga santo samang San Vicente Ferrer for the entire humanity. Dili lang sa ilang kaugalingon. Kita sa dinhi sa atong parokya, sige tag pamaligyag slat para ni sa tibuok simbahan. Ni alagad ta dinis ato, alagad putas Archdiocese, alagad ta sa ubang mga parokya nga nanginahanglan nato dinhi nga makapaambita. Hilinga imong tupad na Mayo 3 sa atong pista, Mayo 1 na ron, pila na slot imong napalit. Diba? Pila na, huwag yapon ka kapalit. Oh, huwag may kapuslanan. Gabi dito basketball o gabi basketball diha sa first game o sa second game, pulos-pulos gyud hapit magsukmagay ang mga players niya unsa may gihangyo sa mga coaches o sa mga officials. Magduwa lang ta, di ta mag-away. Nganong moabot man kita ng away? Magduwa lang ta. Ngano man tungod lagi kay ang ilang duwa para sa akong personal nga tumong, dili para sa tanan. Di jud ka makig-away basta para sa tanan. Kinahanglan bagyong mag-away ang Team Marcos o Team Duterte para mulambo ang Pilipinas? Kinahanglan kitang magpinatyanay, kinahanglan kita magsigi anang impeachment, kanang siging papriso, kinahanglan kita ana magdinautay to the max, nga pulos man ta mga Filipinos, niingon rabas Kristo, ang nasod nga mag-unay away, mahugno, ang pamilya nga mag-unay away, mahugno, ang gingharian nga mag-unay away, mahugno. Nganong di man ta maminaw ani mga leaders kuno, mga elected officials labi na gyud sa Pilipinas, nganong ipadayon man ginang away kanang pagka-vindictive nga mga kinaiya tungod na kay wa pata maliwat ni San Jose nagtrabaho para sa kaayuhan sa kalag, dili lang iyang kalag kung dili sa tibuok yung katawhan.